Okay? Nining kabuntagon atong hisgutan makisuunan. Nganong gitugutan man sa Ginoo ang sala nga niabot dinhi sa kalibutan. Ikaduha, unsa may solusyon sa Ginoo niining ato ang kahimtang karon. Okay, ang ikatulo, the truth about hell. Unsay ka matuoran mahitungod sa impyerno. Kay daghan kaayong mga tao nga naghuna-huna nga dili tinuod ang impyerno, or napoy mga tao nga nagtuo nga ang impyerno na anay gisugba dito karon or kanang gisunog sa kalayo, no? Ongoing. So nagsigan na siya, gisilutan na ang mga taong dautan. So interesting ni ato ang topic karon mga igsoon tungod kay alang kini sa ato ang kaayuhan. Okay, moadto ta dito sa ato ang pangutana nga una, why sin permitted? Nganong gitugutan man sa Ginoo ang sala? Ato ang nasayran nga si Adan ug si Eva sa dihang naa sila sa tanaman sa Eden, gihatagan sila sa Ginoo sa tanan nilang panginahanglan. Unya giingnan sila sa Ginoo nga kamo ang magdumala dinhi sa tanaman, no? Kamo magdumala sa mga mananap sa kapatagan, isda sa katubigan ug sa langgam sa kalangitan. Ug galing aduna sila'y tulumanon igsuon. Ang gisugo sa Ginoo sa ilaha nga sila ang magdumala, unya makakaon sila sa tanang bunga sa mga prutas sa tanaman, gawas niya itong bunga sa kahoy nga maghatag kanila sa kahibalo mahitungod sa maayog sa dautan, forbidden tree. Okay? So, kato ang ilahang gipaminaw sa Ginoo apan subok kay pamalandungon tungod kay Masawa. kuan man. Nakasala man jud siya dang si Eva kay nisupak man sila sa sugo sa Ginoo. Pero sa wala pa sila nakasala makisunan na sayod ta nga si Lucifer usa kana siya ka anghel or cherubim nga dito sa langit nga nagrebuild din na siya. Unya gilabog na siya dinhi sa kalibutan uban sa iyahang mga manulunda. Sa ato na siyang gisgutan dinhi atong niagi nato nga pag program nga 1/3 sa mga angels of in heaven giapil og labog dinhi sa yuta sa Ginoo. Now ang pangutana, nganong gitugutan man sa Ginoo si Adan ug si Eva nga makasala? No, nganong gibutangan pa man dito sa tanaman sa Eden og usa ka kahoy nga gidili sa Ginoo aron sa pag-ila sa kumukaon siya si Iba ato makasala sila. So unsa may imong tubag ana Brother John? Brother Jojo, unsa man imong hunahuna ana nganong gitugutan pa man sa Ginoo nga makasala siya si Iba nga nakabalo naman jud ang Ginoo, no, nga makasala jud sila. So nganong gibutakan pa man jud sa Ginoo dito og kanang kahoy? Okay, so kana ang senaryo mga kaigsunan nganong gitugutan ug sa Ginoo nga mahitabo ang pagkasala. Kato nga kahoy mga igsunan. Gitawag to siya test of loyalty. Kay ang tao manggod gihimo sa Dios gitawag ni moral being. Buot pasabot kabalota kung unsay maayo unsay daotan. Mabitaw nga gibutangan sa Ginoo og kahoy aron matest sa Ginoo kung muunong bagud ang tao sa Dios o musupak. Pero dili but pasabot na kay gibutangan gidula-dulaan ra sa Ginoo ang tao, no. Gihimo na sa Ginoo aron matestingan gyud sa Dios kung unsa gyud ning tao nga iyang gihimo. Nganong gitugutan sa Ginoo ang sala nga mahitabo? Tungod kay simple gyud kayo ang tubag mga kaigsunan. Aron ang tao makabalo sa sala nga iyang gihimo, nganong gitugutan sa Dios ang sala aron makabalo siya unsay consequence sa iyang gihimo. Mao na siya. Dili tungod kay kung gipugngan man gud sa Ginoo ang sala nga mahitabo, dili niya mahibaw-an kung unsay reaksyon siyang binuhat sa mga butang nga iyang gihimo. No? So isa ana nganong nahitabo na tungod kay gusto sa Dios mabati sa tao nga ang mga desisyon nga ilang gihimo naay gyud ay bugti, naay consequence, naay consequence o kana nga consequence mopakita na sa gugma ngadto sa Dios. Okay, daghan kaayong salamat. So ato ang nasayran mga kaigsuonan nga ang Dios naghatag sa tao og kagawasan sa pagpili. No, si Adan ug si Eva nakasala sila sa Ginoo tungod kay ilang mang gipili nga magpakasala. Pero dili jud na apil sa plano sa Dios sa pagbuhat niya sa tao
ang mga kalisdanan o mga kalamidad nga mohitabo dinhi sa kalibutan. Wala na siya appeal sa iyang design. Gani ang Dios nagbuhat sa tanan, puros maayo, no? Pero sa dihang gipili niya og ni iba nga makasala, mao toy hinungdan makigsuonan nga nakahiagom ta sa kalisdanan karong panahon na. Lakip ni anang mga kalamidad. Okay, so ang Dios mga kaigsunan dili siya gusto nga ang tao nga moalagad kaniya nagkurog sa kahadlok. Murag robot. Murag robot. Robot nga nagabot. Nga gi-program lang no nga mosimba ta, moalagad tas Ginoo. Kundi ang gusto sa Dios nga mosimba, moalagad ta sa iya ha pinaagi sa gugma. Okay? So ang kadua nga punto dinhi mga igsunan, unsa may solusyon sa Ginoo sa atong kahimtang karon? So simple ra jud kay mga kaigsunan diha sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So mo nay hinungdan mga kaigsunan nga gipadala dinhi si Ginoong Hesus sa kalibutan aron sa pagtubos sa tao. Gikan sa tuang kahimtang nga wala na jud tay paglaom, pero tungod sa gugma sa Dios iyahang gipadala iyahang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan aron sa pagsakripisyo dito sa krus, ngaron nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag or dili mawala kun dili makabaton sa kinabuhi nga dayon. Okay? So inana lang kasimple makayusuonan. So may hinungdan nga kita mo alagad mo simba sa Ginoo tungod kay nagatuo ta nga kining atong mga problema karon aduna kini siya'y kasulbaran sa pag-abot sa insakto nga panahon sa pagbalik sa tuang Ginoo nga mao si Jesucristo. Okay? So si katulo nga punto makayusuonan nato ang hisgutan karon may tungod kini siya sa impyerno. Daghan kayong mga tao nga dili mo tuo niini, daghan pong mga tao nga nahadlok na ug naapoy mga tao nga nagsaysay nga nakadamgo sila. Nakahinumdum mo atong istorya sa usa ka batan-on nga babae nga nag-ingon nga iyahang nakita dito nga naa na sa impyerno si Michael Jackson. Ang ihang damgo. Iyang damgo no, damgo niya. Damgo niya. So naa dito ang Santo Papa. So iyahan mo tong version makigsuonan. So ato ang subayon nini sa Biblia kung unsay kamatuoran may tungod ni anang ginatawag natong impyerno. Okay. Dinhi sa Biblia igsuon kini ato ang ginagamit dinhi kay Bisaya man ni siya. Unya diha pod sa English version makigsuonan hell ang gisgutan diha. Pero dito sa original lahi-lahi din na siya og punto diha makigsuonan, no? Okay, ang una dinhi Sheol. Sa Hebrew nga pinulungan makigsuonan, gihisgutan diha ang Sheol. Pali ko basa diha Brother John sa Genesis 37:36, no? Genesis 37 verse 36. Genesis 37, I mean 30. Okay. 36. 35. Okay. Genesis 37 verse 35. Okay nga nagkanayon. Og ming tindog ang tanan niya nga mga anak nga babay. Sa paglipay kaniya apan siya wala mubuot nga magalipayon og siya nagaingon kay mukanaog ako ngadto sa lubnganan nga magabalata tungod sa akong anak ug nihilak ang iyang amahan tungod kaniya. Okay. Kanang gisgutan diha nga lubnganan mga higala dito sa original nga pinulungan sa Hebrew, Sheol ang gilitok ana dito. Sure. Pero kung basahon nimo na diha sa English, hell na siya diha. No? Or lubnganan, no? Okay, dito ta sa Tartarus. Sa Greek word na siya makaigsuonan, Tartarus, nakasulat niya sa 2 Peter 2 verse 4. Atong basahon Brother John. Ikaduhang Pedro 2 versikulo 4. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 4. 2 Pedro 2:4. 2:4. Okay. Kay kun ang mga manulunda wala kaluy sa Dios sa diha nga nakasala sila. Hinunua ang iyang gitambog sila ngadto sa impierno o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron itagana hangtod sa paghukom. So impierno ang gisgutan din ha makaigsuonan o sa English hell. Kunya dinhi sa original nga pagkasulat Tartarus. So mo hinungdan nga ilang gituhuan nga ang gingharian sa yawa mo ng impierno. Kay naa na kanit dito gitambog to mga manulunda sa impierno. Okay? Pero tan-awon daw nato dinhi sa nakasulat sa 1
pinadayag, Brother Jun. Okay, pinadayag Pinadayag 14. 12. Pinadayag 12. Versikulo 12. Okay. Tungod nini, paglipay o kalangitan o kamo na nagpuyo nini. Apan allowed kamo o yuta ug dagat kay diha kaninyo nailusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Okay, so gitambog dinhi ang yawa sa yuta. Okay? Managlipay kamo, kung subon dinhi pagbasa, tungod ni ana managlipay kamo o mga langit o kamo nga nagapuyo diha kanila, alaot ang yuta o ang dagat. So, nasayod ta nga apil nga gitambog dinhi sa kalibutan ang mga nga manulunda nga nikampi kang Lucifer. So uban to kang Lucifer. So dili gitambog sa yuta igsoon. Okay? Pero ang gisgutan dito sa ikaduhang Pedro, impyerno. So asa man napit ang impyerno di ay deres ibabaw sa yuta. No? Sapagkat tinuod mo kay igsuonan, ato ana siyang masulbad ang mao nga problema karon kung nagsiga na bana ang kalayo sa impyerno makagisuonan ug asa na napita. So basta nasabtan nato nga kini na atong kalibutan igsuon, diri na gitambok ang yawa. Walay gingon nga separate world o laing kalibutan nga gitawag siya o kanang kangit-ngitan nga dito gipreso ang mga daotang elemento o mga manulunda kauban ang yawa. So din hinana sila sa tuang kalibutan makigsuonan. Okay, ikatulo Hades, no? Or Hades. Diha sa Buhat 2 versikulo 27. Yun sa pud ang pagkasulti dinhi makigsuonan. Okay, Buhat 2, 27. Okay, nagkana yun. Kay dili mo man pagabiyaan ang akong kalag didto sa Hades, ug dili mo man itugot gang imong balaan moagi sa pagkadunot. Okay, kanang Hades nga gisgutan diha sa Greek. Sa Greek na pinulungan makigsuonan, nagsimbolo gihapon siya gilubnganan. Si Ginoong Hesus samtang siya gilubong makigsuonan, matud pa diha nga dili madunot ang ihang lawas, no? Dili siya makasinati ang pagkadunot. So lubnganan kanang minteryo makigsuonan. So nagpasabot na siya Hades sa Greek or Sheol dito sa Hebro. Okay? Ikaupat nga punto dinhi magigsuon ang Gehenna. No, usa po ning gisgutan dinhi may tungod sa Gehenna. Sa Mateo 5 bersikulo 22, no? Mateo Kapitulo 5, versikulo 22, nga nagkanayon. Apan sultihan ko kamo, nga bisan kinsa nga masuko batok siyang igsuon, mahiagom sa hukmanan. O bisan kinsa nga moingon siyang igsuon, kuwanggol ka, mahiagom sa sadirin. O bisan kinsa nga moingon buang ka, mahiagom sa impierno nga kalayo. Okay, so impierno si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti ani, no? Okay, padayon na itong basa, Brother John, sa 29 ug 30. 29 ug 30. Busa, ingon sa dinhi. Busa kun ang imong tuo nga mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini kay maayo pa lang kanimo nga mas mawad-an kag usa ka bahin sa imong lawas kaysa ibanlod ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Verse 30. Og kun ang imong tuo nga kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isilibay kini kay maayo pa lang kanimo nga mawad-an kag usa ka bahin sa imong lawas kaysa niadto ka sa tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Okay, inferno ang gisgutan diha pulong sa Binisaya igsuon nga version. Sa English ana hell gyapon na dito. Pero sa original ana Greek na dito gitawag og Gehenna. No, sa Greek nga pinulungan Gehenna ang gilitok na dito. So unsa may kalainan sa Sheol, Tartaros, Hades o Gehenna. Kanang Gehenna makigsuonan na kay background ana Brother Jojo unsa nang Gehenna? Ang Gehenna, matod pa diri mga igsunan, mao ni siya ang Valley of Himon or the son of Himon, no? Gehenna or Gihimon, a valley of Jerusalem used figuratively as a name for the place or state of everlasting punishment or hell.
Okay. Impyerno. So kanang gihina dito po sa panahon ni Ginoong Hesus makigsunan gawas dito sa Jerusalem na ay mga carcasses o kanang mga nangamatay dito mga kigsunan gipangsunog na dito sa gawas sa kampo. O kanang mga basurahan, no, gipangsunog na dito gawas sa kampo. Nag-repair pud usab ni siya makigsuonan sa mahitabo sa mga tao sa umaabot na panahon nga pagasunugon ang mga taong dautan. No, so ana ang gustong ipasabot sa ni Ginoong Hesus, no? Inaana ang gustong ipasabot ni Ginoong Hesus nga kanang mosulti og buang ka may agom dito sa kalayo sa impyerno. Unya katong makasala pinaagi sa bahin sa imong lawas, may paiputlo nimo na imong kamot halimbawa kung mao nay makadaldal kanimo dito sa kalayo sa impyerno. Okay. So, muna ang mga gipasanto pini mga higala may tungod sa pulong nga impyerno, no? Naay gihisgutan din ni Sheol or Hades, nagpasabot na siya nga lubnganan o kanang gihina igsuon kanunay na siya nga nagasiga dito gawa sa kampo. Gihina lang nakasulat diha sa Mateo 5. Okay, ngadto ta sa pangutana makaigsuonan. Nganong gikinahanglan man nga ipahibalo sa Ginoo sa tuwa nga aduna jud siya kalayo sa impyerno nga gitagana alang sa mga taong mga makasasala o mga taong dautan. Although kitang tanan mga igsuon makasasala man gyud tang tanan. Pero nagpasalamat lang ta tungod kay adunay usa ka manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Nga bisan pa kita makasasala kung mangayo tag pasaylo unya mudawat ta kang Ginoong Hesus nga ato nga manluluwas. So dili ta makadangat ni anang kalayo si impyerno. Diha sa unang Juan 1:5 Brother John palihog sa pagbasa. Unang Juan kapitulo 1 versikulo 5. 1 Juan 1:5. 5. Okay. Apan bisan kinsa nga magabantay siyang pulong sa pagkatinod ang gugma alang sa Dios, nahingpit diha kaniya atong mahibaluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini. 1 Juan 1:5. 1 Juan. Okay. Okay. Ang pahibalo nga amo nang nadungog gikan kaniya o karon among ginamantala kaninyo mao kini nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Okay, ang Dios kahayag og diha kaniya wala gayoy kangitngit. Gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga iyang limpyuhan kining ato ang kalibutan, iyang limpyuhan ang tibuok universo. No gusto niya nga limpyo gyud. Ka balo man ta mga higala nga mag-disinfect gani labi na sa mga gamit diha sa pag-opera, kinahanglan na siya i-disinfect, no? Kinahanglan nga i-sterilize yun na siya, no? Kay para mamatay ang kagaw. So nakabantay ta nga kanang mga kagaw di na gusto og sunlight, dito na sila ngit-ngit. So sama po na sa mga taong daotan, di na sila gusto mo duol sa kahayag kay masulawan na sila. So muna ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan malimpyuhan, no? Malimpyuhan ta tungod kay dili siya gusto nga adunay kahugawan sa iyang atubangan. Sama siya sa consuming fire, no? Okay. Ikatulo makaigsuonan, nganong gusto man sa Ginoo nga limpyuhan ang kalibutan makaigsuonan pinaagi sa kalayo sa impyerno. Okay? Diya sa 1 Juan 3 versikulo 8 makaigsuonan unsay sulti diya ng Apostol Juan. 1 Juan 3 versikulo 8. Ang nagahimog pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan, ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios nga mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So laglagon jud di ay mga higala. So adunay mga katawhan nga dili mo tuo nga silutan ang mga tao sa kalayo sa impyerno. Ingon din sila nga ang kanang impyerno mo na imong kahimtang sa imong kinabuhi. Kung naglisod ka, mo na impyerno sa imong kinabuhi. Nabitaw toy sa eskwelahan, ang estudyante gipangutana sa ilang teacher nga kabalo mo asang impyerno na ay bata ang bata siyang kamot. Ako man kabalo ko, natingala ang maestra kung nakabalo ni bata. Asa man ang impyerno? Sa muang balay. Ngano man? Nag-away si nanay og si tatay. Unya ningon si nanay nga mulayas ko dinhi, impyerno ning balaya. Si nanay mahigala, no? Ang ilang nasabtan. Okay? So ang gusto sa Dios nga laglagon
ang sala lakip usab ang mga makasasala nga wala nakareporma sa ilahang kaugalingon. No, mo na nga kinahanglan atong masabtan nga naa jud di ay gitagana ang Dios nga kalayo sa impyerno sa pag-ut-ot sa mga taong dautan nga dili mudawat sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Okay. Usaon man nato pagkunik ana Brother Jojo nga ang Dios gugma unya naay kalayo sa impyerno nga iyahang isugba ang tao, iyahang sunugon ang tao. Naay hustisya. Usaon na to pag-reconcile ana nga Dios gugma yam sugot ay siya nga laglagon niyan tao nga Dios gugma man. Brother Jojo. Okay. Abi niyo mga kaigsunan, ang impyerno gidesign na alang sa yawa. Timan-igin ninyo mga kaigsunan. Ang impyerno gidesign yun na alang sa mga hulog nga mga manulunda. So, kanang mga hulog mo unay unang nagrebilde dito pa lang daan sa langit. Ang impyerno wala na gidesign alang sa tao. Now, mangutana ta sa ato pa, dili ko dahil impyerno ang tao. Ni ang mga kaigsunan. Tanawa kung unsay gud ka may gugmaon ng Ginoo. Ang sala gitagana sa impyerno. Mao na mga kaigsunan. Ang yawa gitagana alang sa impyerno. Pero adunay apan mga kaigsunan, kung ang tao kanunay makiglambigit sa buluhaton sa yawa, timan kung ang tao kanunay makiglambigit sa mga buluhaton sa yawa, apil pod siya sa pag kalaglag ngadto sa impyerno. Apan kung kita nga tao muundang sa pakiglambigit sa buluhaton nga iya sa yawa, atong sundon kung unsay kamandoan sa Ginoo pinasikat sa balat nga kasulatan, mahawas kita mga kaigsunan gikan sa kalaglagan, no? Ang atong sala nga atong naandan sa diha nga ato kanang i-confess o ihinulsulan mga pangayon nagpasaylo ato bangan sa Dios, ibalhina mga kaigsunan ngadto sa yawa aron kita mamaluwas gikan sa kalaglagan. Mao bitaw nga bisan unsa kapula ang atong mga sala, papution kana sa nibi. Now asa naman ang atong sala karon? Kinumdum mo Brad Jan sa sanctuary, earthly sanctuary, nga tanan nga mga sala mag-abot niya ipandong sa high priest ang iyang kamot nga to sa kanding, Ulo sa kanding. ulo sa kanding, unya human diya kanpestan nga mga sala, buhian ang kanding sa kamingawan. Ingon ana mga kaigsunan ang kining ang siyado ang landong nga may tabo ning abot sa panahon magisunan nga tanan nga mga sala nga atong gisipitan kung ato nang i-confess nga to sa Ginoo, kana nga sala mga igsoon ibalhin na sa yawa o kita mahiawas o maluwas tagikan sa pagkalaglag ngadto sa kalayo sa impyerno. Okay, daghang salamat Brother Region. Okay, so atong masabtan mga pinalangga nga mga kaigsunan. God is love, nganong gitugutan mga naiimpyerno. Kar sa pagkakaroon sa atong panahon mga pinalangga nga mga kaigsunan, ang Dios aduna siya'y dako nga gugma alang sa matag usa kanato. Nga gusto siya mga kaigsunan nga mabag-o pa atong kinabuhi. Tungod kay adunay katapusang paghukom alang sa mga taong nagbuhat og dautan. Nakita nato mga kaigsunan ang gugma sa Ginoo. Muna kun tugutan nato nga kun mobalik dayon ang Ginoo karon ug maghukom niining impyerno, daghang gyud maimpyerno. Muna nga nagpakigbabaw ang gugma sa Ginoo tungod kay gusto niya nga mabag-o ang tao, mausab ang tao aron muduol kanunay sa pag-alagad diha kana. Muna nakita nato mga kaigsunan nga kun unsa kadako ang gugma sa Ginoo, muna nga karon abli pa ang kaluwasan sa matag usa kanato, abli pa ang pagbag-o sa atong kinabuhi tungod kay sa katapusan adunay silot nga mo ang kalayong nga impyerno. Okay, daghang salamat. So, tinuod ang Dios gugma, pero aduna siya hustisya nga iyang ipakanaog ang iyang paghukom alang sa mga taong mga dautan. Mo hinungdan makaigsuon nga kitagaan ta sa Ginoo kagawasan sa pagpili. Kung gusto ka nga malangit, subaya ang tanang kalagdaan sa Ginoo.
Apan kung gusto po kang masunog sa kalayo sa impyerno, patuyang sa imong pagpakasala. No? So, Ito yan siya gusto. ang pagsilot sa mga taong dautan makaigsuonan, makaayo na siya sa mga tao sa mga nagbuhat o matarong. No? Abi ninyo, kung ang mga taong dautan makasaka na dito sa langit, di po na malipay dito. Kay matud pa nila, sa langit, walay beer. Oo. No? Di siya malipay. So, inana na siya mga kaigsuonan. Dili sila malipay kung dili sila makahimo sa ilahang daotang binuhatan. Tanang mga bawal. Kay ilahan namang naandan, ilahan namang na himo ang ilahang gustong pagahimoon, so di na sila gusto nga moalagad sa Ginoo. So makaayo na siya. Hinumduman nato sa unang panahon, gilaglag sa Ginoo ang kalibutan pinaagi sa lunok sa tubig, no, panahon ni Noah. So naadjud siya pagsilot sa mga taong dautan. Sa Sodoma Gomora, gisunog ang Sodoma Gomora, makigsunan ang nakagawas dito si Lot, si Mrs. Lot, lakip uyang usab ang iyang duha ka mga anak nga mga dalaga. So naadyoy pagsilot mga higala, no? So mahinungdan nga ang kalayo sa impyerno nagpakita ni siya sa gugma o hustisya sa Ginoo. So gitagaan tag kagawasan para nga makahinulsol unya ang tao makabalik sa pag-alagad sa Ginoo.